DXDC Radyoman Report. Nadiskobrehan na lang nga wala na'y kinabuhi ug brutal nga gipatay ang 57 anyos nga babae ug kanhi government employee sulod sa iyang balay sa Deca Homes, Talomo, Barangay Bago Galera, Davao City, pasado alauna sa hapon adlawng Biyernes. Ang biktima nakahiago mo gana sa 44 ka mga samad dinunggaban sa nagkadaang parte sa iyahang lawas. Sa interview sa DXDC Arman Davao, kang Police Major Romeo Mapano Jr., Station Commander sa Balyok Police Station, gi-identifika kini nga si Lilian Nieva, 57 anyos ug kanhi government employee. Kami so parang siya na to nga pagtupay niya ni mamay ni kani nga pagkawa. Doon na papatay mga panglantaw po na anggulo pero so far mo nang pinaka-challenge lang mo kay naginusara mo sa balay. Kung account lang sa igsoon, iPhone na niya cellphone sa biktima o pipila ka na dati siguro makita siya yung nga na nabakto wala na. Isay sa igsuon nga nabalakan na kini tungod wala gatubag sa tawag ang iyang magulang sukad niadtong Setyembre 28 sa hapon ug giadtuan niya ang balay kagahapon ug nakita na nini ang mga dugo sa flooring sa balay ug patayng lawas sa biktima. Sa investigasyon, nag-inusara na lang nga nagpuyo sa maong balay ang biktima. Sa gilusad nga parallel investigation sa Soko, nasayran nga nawala ang mga gamit sa biktima nga iPhone 12 ug undetermined amount sa assorted jewelries. Posible usab nga kaila ra sa biktima ug gana sa duha ka mga suspect ang nihimo sa krimen. Sigon ni Mapanaw, nangala pa silang mga witnesses ug CCTV footages sa perimeter sa crime scene sa gipalawmang investigasyon sa pagpatay sa biktima. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman ay Miguelita, Tatak RMN. Tatak RMN.